Maayong buntag mga bata. Kumusta mo karong adlaw? Wow, si teacher kay nalipay nga nakabalo nga kamong tanan nasa maayong kahimtang. Karon, before ta magsugod, gihangyo nako ang tanan nga magtindog para sa atong pag-ampo. O gihangyo sab nako si Joy nga maoy mag-lead sa prayer. Langit nung amahan, salamat sa imong pagkamaayo sa among matag usa ka kinabuhi. Salamat sa imong gugma ug sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo. Ikaw magauban sa among klase ug himua kaming mga buutan nga mga bata. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Karon mga bata, sa dili pa ta magsugod, magkanta sa tauna. Kinsa may nakabaluan ng kanta nga kung ikaw ay masaya? Wow, maayo kidagan ang nakabalo sa kanta. Ug karon, sige ato nang sugdan. Sayo ha? Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Wow, maayo kay ang tanan jud kay nagsayaw. Maayo kaayo. Karon mga bata, unsa tong mga letra nga atong gihisgutan kagahapon? Tama, mao ang letrang L. Unsa gani ang tingog sa letrang L? Tama, ang tingog sa letrang L kay L. Makahatag ba mo og puno nga nagsugod sa letra nga L? Yes, Vanessa? Tama. Ang giingon ni Vanessa kay lamisa, lapis, ug langgam. Hatagan natog 3 claps si Vanessa. Maayo kay nakakaton jud mig maayo sa atong gihisgutan kagahapon kung unsa ang letrang L. Karon, atong sulayan ang usa ka gamay nga duwa nga makalingaw ug makapukaw sa atong pagbati sa pagkat-on. Karon mga bata, na ako'y mga mystery box sulod. Sa mystery box na ay mga hulagway sa mga butang, apan sikreto pa ni. Kinsa man ang ganahan mo tudlo og usa ka larawan ug susihon ang sulod. Yes, Daniel, unsa man ang mystery box number ang imong gusto? Mystery box number 1. Karon atong tan-awon. Unsa man yung nakita sa mystery box number 1? Mga mata na ay duha ka mata. Tama. Ang duha ka mata is ginagamit nato sa panglantaw para kita kay makakita sa atong palibot. Kinsa pa'y gusto mo tudlo og mystery box? Yes, Althea, unsa man ang imong number nga gusto? Mystery box number 2. Unsa man yung nakita sa mystery box number 2? Ay, mais. Kinsa may nakakaon ng mais? Ang mais kay lami, di ba, makabusog. Karon kinsa pa man ang gusto mo tudlo? Yes, Eliza. Imong gusto kay mystery box number 3. Ug ang mystery box number 3 kay manok. Kisa man ay alaga diri nga manok. Wa? Namoy alaga nga manok, Eliza. Wow, daghan ba may alaga nga manok, Eliza? Di ba ang manok kay mangitlog pud na sila o kanang itlog is ginakaon nato even pud ang mga chicken meat. Karon ang ikaupat.
Isa man ang gusto nga mopili. Yes, Angel? Martilyo? Tama, mao ang martilyo. Kinsa man nakitag martilyo? Ay, ginagamit sa papa ni Daniel daw kung magpanday ang martilyo. Karon ang last na mystery box atong tan-awon kung unsa. Sa man iyong nakita? Mangga. Isa ka prutas. Tama. Naamoy mga napansin sa mga pictures nga akong gipakita, mga bata? Tan-awan ninyo pag-ayo. Daghang butang nga parehas ang sinugdan nga tingog. Maminaw ta og balik. Mata. Mata. Kaduha. Mais. Mais. Ang ikatulo, manok. Manok. Ang ikaupat, unsa gani ni? Martilyo. Martilyo. Ug ang panglima kay mangga. Nakadungog ba mo og parehas nga tingog nga sinugdan sa mga pulong? Maayo kaayo. Nindot kaayo nga inyong nadungog nga daghang pulong nagsugod sa parehas nga tingog. Karon, sa sunod nga bahin sa atong klase, atong tukion og mas detalyado ang letra nga nagsugod sa tingog nga inyong nadungog karon. Mao ang letrang M. Unsa gani ang letra nga atong hisgutan karon mga bata? Mao ang letrang M. Very good. Karon sa dili pa ta magsugod sa atong leksyon, gusto na ko una ipabalo ang mga lagda sa klase nga inyong angay sundon. Mga bata, mauni ang mga lagda nga dapat natong sundon. Una, maminaw sa teacher ug sa kauban. Kaduha, dapat mutubag og tarong sa mga pangutana. Ikatulo, magpakita og respeto sa tanan, sa kang teacher o bisan pa sa inyong mga classmate. Ikaupat, magtinabangay sa klase. Masaligan ba nako nga inyong sunduning tanan mga bata? Maayo. Karon atong sulayan nga makaila ug makasabot ta sa usa ka bag-ong letra mao ang letrang M. Aduna kay istorya nga atong basahon nga gitawag nga ang mata ni Maya. Kinibahin sa usa ka bata nga si Maya nga adunay espesyal nga mga mata. Atong tan-awon kung unsa ang mga butang nga nakita niya ug unsa man ang mga pulong nga nagsugod sa letra nga M nga atong mahibaw-an. Andam na ba mo maminaw sa istorya ni Maya? Maayo. Mga bata, si teacher sa una magbasa sa istorya. Humani ana, ubanan na dayon ko ninyo og basa. Ang mata ni Maya. Si Maya, usa ka batang babayi. Ang iyang mata, makita ang mga butang nga natago. Usa ka adlaw, nakita niya ang usa ka mansana sa kahon. Gisulti niya kini sa iyang mga kauban. Adunay mansanas dinhi, ingon siya. Ang mga kauban ni Maya nagtingala kay tinuod man. Ug karon dungani ko ninyo sa pagbasa. Ang mata ni Maya. Si Maya, usa ka batang babayi. Ang iyang mata makita ang mga butang nga natago. Dungan tagbasa, usa ka adlaw nakita niya ang usa ka mansanas sa kahon. Gisulti niya kini sa iyang mga kauban. Adunay mansanas dinhi, ingon siya. Ang mga kauban ni Maya nagtingala kay tinuod man.
Karon, kinsa man ang gusto magbasa? Kinahanglan nako og duha ka representante. O sige, Rosel ug Jian, uban ta sa pagbasa. Ang mata ni Maya. Si Maya, usa ka babayi. Ang iyang mata, makita ang mga butang nga natago. Usa ka adlaw, nakita niya ang usa ka mansana sa kahon. Gisulti niya kini sa iyang mga kauban. Adunay mansanas dinhi, ingon siya. Ang mga kauban ni Maya nagtingala kay tinuod man. Wow, maayo kay. Master na kaayo mo basa si Rosel o Jian ug bisan pa kamong tanan. Ug karon bahinon ko ang klase sa duha ka grupo ug pariharang ang aktibidad sa matag grupo. Hatagan ko kamo og mga flashcards ug ang usa ka flashcards adunay larawan ug ang isa ka flashcard adunay mga pulong. Ang iyong buhaton kay itugma ninyo ang mga larawan sa husto nga pulong nga nagsugod sa letrang M. Magtrabaho kamo kauban sa inyong mga grupo aron mahimo nato kini og husto. Okay, pananglitan, kung ang larawan kay mata ang larawan nga gipakita, pangitaon ninyo ang pulong nga mata. Nagkasinabot ba mga bata? Okay, maayo ug karon pwede na mo magsugod. Mao ni ang inyong mga flashcards.
Sa pareho na grupo, hatagan mo ni teacher og mga pulong ug ang inyong buhaton. Pangitaon ninyo ang gitago nako nga letra ug kumpletuhon ninyo ang kulang nga pulong. Ipananglitan kay kani. Blank ata. Unsa kaya ang nawala? Kung ibutang nato ang M, unsa man na pulong imong mahimo? Pulong mata. Tama. Karon pwede na mo magsugod pangita, pero hinay-hinay lang ha, aron walay maunsa sa inyuha og dili maguba ang mga butang. Manamo mga bata, kay maayo. Karon mga bata, naatay keyword nga mata og letter nga M. Tan-awa ni ini nga larawan. Unsa man kini? Tama, kini ang mata. Ang pulong alang ni ini nga larawan mao ang mata. Maminaw ta. M A T A mata. Kung ang tingog sa letra kay A T A mata. Isulti nato uban, mata. Bahinon nato kung pila kapantig ang mata. Ma plus ta. Ma plus ta. Mata. Ang mata kinaay duha ka pantig. Magsunod ta, ma ang unang pantig.
Ta ang ikaduha nga pantig. Isulti nato ang mga pantig mga bata. Ma-ta. Ma plus ta equals mata. Karon dungan nato basahon kini nga mga pulong. Maya. Mata. Mansanas. Ug karon ang inyong buhaton kay bahinon ang mga pulong sa pantig. Karon na amoy mga pulong nga gibutang sa box ug pangitaon ninyo kini. Ani ang atong big box nga adunay mga letra sa sulod. Magtrabaho kamo sa inyong grupo og pilia og ipares ang mga letra aron makahimo og mga pulong nga nagsugod sa letra nga M nga pwede pahalang, pwede pataas o pababa. Ang pagpangita sa mga pulong. Human ninyo og makitan ang mga pulong, ipahimutan ninyo ang mga letra sa ato ang pisara. Unsa nga pulong inyong nakit-an nga nagsugod sa letra nga M? Unsa pa nga mga pulong ang nahimo ninyo gamit ang letra nga M? Ani ang usa ka hugpong sa mga pulong? Ang mata ni Maya. Bunatan nato kini ngadto sa mga pulong niini. Unsa man ang pulong? Ang mata ni Maya. Naay upat ka mga pulong. Ang mata ni Maya. Karon, himuan nato og ato mga kaugalingon nga mga hugpong sa mga pulong gamit ang pulong mata. Kay pananglitan, ang akong mata maayo. Kisa man ang gusto mo tanyag sa ilang nabuhat na pulong? Yes, Jennifer? Mais, mama. Ipakita ninyo ang inyong gihimo nga hugpong sa mga pulong. Ang akong mata maayo. Ang mata ni Ana, tama ang gihimo ni Jennifer og ni Ruben. Karon tan-aw akong giunsa pagsulat ang letra nga M. Una, gikan sa taas, ibaba gikan sa taas. Kaduha, taas balik ug ibaba usab. Katulo, itaas na pud og balik. Ug ang ikaupat, ibaba na pud og balik. Ingana pagsulat sa letra nga M. Ang mama nga M. 1, 2, 3, 4. Ngani lang. Taas, baba, taas, baba. Sulatan nato kini sa hangin mga bata. Karon, sulata ang letrang M sa likod sa inyong mga kauban. Ngani, diri niyo isulat. Sige. Taas, baba, taas, baba. Tama, maayo kinakabalo na mo. Karon na pod ang gamay na pod nga letra nga M, ang baby nga M. Gikan sa taas, pababa, then curve, bundok, and bundok. Sundog ang teacher, gikan sa taas, pababa, tapos bundok, bundok. Ayaw, kinakabalo na mo mga bata. Unsa gani nga letra ang atong bag-o gihisgutan karon mga bata? Ang letrang M. Very good. Unsa gani ang tingaw sa letra nga M? Very good. Kung kisa may makahatag og pulong nga nagsugod sa letra nga M. Yes, J.N.? Letra nga M. Unsa man? Monkey.
Very good. English ang gihatag nga example ni Jayan, ang monkey or unggoy. So, ang monkey nagsugod sa letra nga M. Unsa pa man? Mama. Tama. Very good. Naminaw jud mig maayo sa atong discussion mga bata. Ang hatagan nato itong kaugalingon og 5 claps. Maayo. Karon, isulat nato ang atong keyword nga mata sa inyong mga papel o slate o maghimo mo og sayon nga hugpong gamit ang mga pulong nga mata. Sige, sugdan na ninyo. Karon sa inyong mga papel, isulat nato ang letra nga M. Gamay ug dako nga letra nga M. Sige, kuha mo sa inyong mga papel. Human na mo mga bata? Maayo. Karon, para sa inyong assignment, maghatag og bag-o nga pulong gamit ang letra nga M ug himuan og simple nga mga hugpong. Manamog sulat mga bata, kay maayo. Ug karon diri ra tama ng atong klase mga bata. Goodbye.